Dal, ligua ang manok og tubig kay it kaayo. Nay, unsa tay gisugo ni Kap? Ingon ni Kap, ligua ang manok og tubig nga init kaayo. Okay, Lay. Ulit ako. Ayo. Kap. Uy, ikaw hindi alay. Usi tuyo. Mag-uli ko sa plato, Kap. Ay, dali relay. Dungan na tagkaon. Ay, unsa na yung okasyon, Kap, nga naa may kaon? Nos, Dalia. Ilit po ang manok tubig. Wala giklaro si Dalia suguon Kap no? Mag-ukat mo ko, Kap. Sige. Dali ako na yung manok dyan. Magluto ka.